The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 37:39 says, "But the salvation of the righteous is of the Lord. He is their strength in the time of trouble." Psalm 146 verse 8, "The Lord openeth the eyes of the blind. The Lord raiseth them that are bowed down. The Lord loveth the righteous." In Nahum chapter 1 verse 7, "The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knoweth them that trust in him." In Psalm 37:24, "Though he fall, he shall not be utterly cast down, for the Lord upholdeth him with his hand." Psalm 32:7, "Thou art my hiding place. Thou shalt preserve me from trouble. Thou shalt compass me about with songs of deliverance." In Psalm 71:20, "Thou which hast showed me great and sore troubles, shalt quicken me again, and shalt bring me up again from the depths of the earth." Psalm 42:11, "Why art thou cast down, O my soul? And why art thou disquieted within me? Hope thou in God, for I shall yet praise him, who is the health of my countenance and my God." Psalm 73:26, "My flesh and my heart faileth, but God is the strength of my heart and my portion forever." Before we start our Bible study, nining adlaw, gikinahanglan nga atong paghimo og examination of ourselves. Kinahanglan nga itong susihon, itong tagsa-tagsa ka tanlag kung anabay pahipi diha nga mga sala nga itong itiner. Kining mao mga sala nga itong nabuhat, mahimo lamang kining babag. It's just a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios busa. Gikinahanglan na itong pagsunod sa mando sa Dios. Recovery technique of 1 John 1:9. 1 John 1:9 in English says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagkumpisal kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, free will, o sa imong paghimo og labing manungdanong desisyon sa imong kinabuhi. Ang desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas og Dios. Humaning buhata ka na, ikaw makasalmot na usab ning atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Nining adlaw, salamat sa imong pagdaka namo, pag-usab din ninidapita ron kami makapadayon sa among sibog kanto sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi, pinagi sa pagtuon sa imong pulong, pagkat-on og dugang pagyong mga kamaturan nga among ikadugang nining nagapundo na dinhi sa among kalag nga mga kamatuoran nga among
magamit sa mga daw-dawng panginabuhi. Dili kami magakamot sa among tumong among espirituhanong kahamtong kung dili kami magapadayon nining among spiritual momentum. So we are so grateful to you, O Lord, for all of these things that are happening in our life. Kay ikaw nagalihok magayod sa imong grasya dinhi sa among kinabuhi. Ubani kami sa among pagpadayon. Pinagis pagawang Espiritu Santo kanamo, kintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Good day kaninyong tanan, mga higala, mga suki, mga igsoon diha ni Kristo. Ano na sab kita padayon kita sa atong biyaan nga gitun-an nato nga may bahin pa kini sa atong main topic, which is the Doctrine of Divine Guidance, Diyos nun nga pag-aga. O ganiya kita tuki bahin sa panahon nga diin aniya kita, panahon nga ginganlan o panahon sa simbahan, gawas nga kini mao ang iyang ngalan, ginganlan usab kini og mystery age of apostasy, age of equal privileges and equal opportunities. Ug naa kita nagadupot nining bahin sa panahon sa apostasya, the age of apostasy. Mao nga atong gisubli-subli kinis pagpahinumdum kanimo nga tungod kay niya makita sa panahon nga ingnon ta mahulgaon ug nagkasamot ug layo ang bagang duot sa katawhan, nagkalayo sa kamatuoran. Kay kini man ang panahon lagi sa pagpamiya na sa kadaghanan gikan sa kamatuoran. So mao na ang Roma 16, 17 ug 18 pahimangno kanato nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios, how not to be deceived by false teachings. Kay karong panahon na midagsang rampant kayo kining mga mini nga mga pagtudlo. Mao na nga na atong prinsipyo nga atong barugan nga unsaon man nimo pagkahibaw sa mini, o mao na mangutana ko nimo unsaon man nimo pagkahibaw nga kini o kana mini. Well, ang tubag nga na ang imong pagtuon sa kamatuoran, mao gyud na ang tubag. That's the right answer. In order for you not to be deceived by false teachings, it is for you to study the truth. Kini nga atong gitun-an, kamatuoran gikan sa pulong sa Dios, o kini ang paagi nga diin ikaw dili na malingla, malansis sa daghanan karong mga mini nga mga pagtudlo. Gani kini gitawag og the doctrines of demons. Mao na nga kung maliko na nga Roma 16, 17, 18 adto tas bersikulo 17 nagaingon, hangyoon ko kamo, kini sulat ni Pablo, Apostol Pablo ngadtos mga taga Roma, Romans 16. Mingon siya, hangyoon ko kamo mga igsuon. Nganong igsuon mang iyang gihisgutan tungod kay sila mga magtotoo, fellow Christians, born again people. So hangyon ko kamo mga igsuon nga magbantay ug maglikay kamo niadtong mga tao nga mubahin-bahin ug musamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Bersikulo 18, kaya ang nagbuhat ni mga butanga wala magalagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilibungan nila ang mga ubos ug salabutan, pinagi sa matahom nila mga pulong ug pagulog-ulog. Mao na, timan na to kini. Okay?
og atong timanan usab kining usas mga timailhan. One of the signs of apostasy ana makita mo si Isaias kapitulo 5 versikulo 20. Isaiah 5:20 nga nagaingon sa in English, those who call evil good and good evil are as good as dead, who turn darkness into light and light into darkness, who turn bitter into sweet and sweet into bitter. Mao ni atong matngunan kini. Okay, magpadayon ta sa atong biyaan kagahapon nga gisgutan nato. Okay. Unas tanan. Ato namang ibawan nga atong unang ginikanan si Adan ug si Eva. Gusto? Kadto sila si Adan ug si Eva sa ilang pagkaon sa gidili nga bungas kahoy sa pagkasayod sa maayog dautan, the knowledge of good and evil. Mao kadtong lawlessness, mao kadtong revolt and defiance to the standards sa Dios. Mao to ilang gibuhat. Kadtong mao nga hitabo ang pagsupil nila sa una nga ginikanan patok sa standard sa Dios. Mao kadto ang una nga act of lawlessness sa kasaysayan sa kaliwatan sa tao. All sin, whether it's mental attitude sins, sins of unbelief, negative volition, sama sa kahadlo, kabalaka, kasina, pangabubho, pagkamapahitason, pagkamadungtanon, masukanon, ug uban pa. It's all lawlessness. Okay? Timan-an nato kini. Lawlessness. Unsa ibot pasabot? Pagrebilde ug defiance to the standards sa Dios kini. Okay, it's all a revolt against God. Timan-an nato kana. Nagaingon kini literally og the secret of lawlessness. Now, ang pulong nga mysterion, balik tanyad tong mysterion, correctly translated now to secret, okay? A biblical mystery or a biblical secret na kahulugan kini nga ang Dios has chosen to keep secret hangtod niya ng higayon as He chooses to reveal it. O kining secret of lawlessness, revolt, batok sa Dios. Nga diin mo kabot kinis iyang kinatumyan, the zenith atol sa tribulation period, apan ang Antichrist nga nagahari ning kalibutan na sud sa katapusang tulo ug tunga ka tuig, the last 3.5 years sa panahon sa tribulation, and claiming to be God o mamugos, demanding na simbahon siya under the penalty of death. And its origin diha sa Kapitulo 3 as characterized the human race throughout its history. All evil, whether in a believer or in an unbeliever or in evil angels, ang matag buhat ug sala, every act of evil gitawag og lawlessness. Now, ang secret of lawlessness sa pagkakaroon, excuse me, nagalihok na. It's already working. Okay? The word already is an adverb that means something is in its continuous condition of existence. Ug ang pulong work dinhi is a present passive indicative third person singular from the verb energeo. Energeo. Og bisag wa ka magtuon og Griego, nahibaw kag unsay gipasabot ni ining pulong energeo once you see it transliterated. Energeo, E-N-E-R-G-E-O. Okay?
Ang O diha long O, energeo. Kini nagpasabot og energized. Basta? Now, the secret of lawlessness is already being energized. And what is lawlessness? Again, it is a revolt against God. And what's the origin of revolt against God? Negative volition sa bahin sa dili magtotoo for his knowledge of the existence of God. Ang iyang pagkasayod sa pagkaanay Diyos. God consciousness ba? Romans 1:18-20. Now, the 5 points of heathenism and the revolt of, therefore, the unbeliever ngadto sa maayong balita sa kaluwasan, it's already being energized. O hinumdumi, this is written in the vicinity sa ikauno mga dekada sa unang siglo, first century. It was already being energized then. O nagapadayon pa kini sa pagka-energize sa pagkakaroon. Okay? And what energizes it? The negative volition sa dili magtotoo energizes revolt against God. Ang sikreto sa giingon nga lawlessness sa pagkakaroon is already being energized. Now, the rest of verse 7 says, he who now letteth will let until he be taken out of the way. All right? He who, the rest of the word for who here, why relative clause din he? There is no relative clause, but actually a present active participle. Ug dili na lang nato kumplituhon ang sentence to which it is written, literally nagaingon kini og the one now, right now, letteth. Katingalahan kini ang pulong nga let sa in English nakahulugan og to allow or to permit. Sa karang in English, wa ka na magpasabot sa ingon niya na. It's a good translation for 400 years ago. But it's almost ready to translate kining verb nga let is almost the dead opposite. Hapit na ang pagkaatbang niya sa let sa buot yung ipasabot niya sa in English. Now, amazingly enough, kining maong pulong has already been used sa context niya mismo. Ana kini sa present active participle masculine nominative singular gikan sa verb nga kat eko. Okay, separated ni sila kat eko. Kini nagahulugan og to suppress, to restrain. Now, used back diha sa versikulo 6. You have known the one restraining, God the Holy Spirit, kana ang gisigutan. Og karon nagaingon siya diha sa versikulo 7 og the one restraining unya will restrain. You see, ang will is in italics, ila kining gi-fill in. The one restraining nagpasabot og iyang tumano ng iyang buluhaton. He will do his job. Ipadayon sa Diyos Espiritu Santo, present tense, ang iyang restraining ministry batok sa evil, dautan, sa kaliwatas tao. Karon, God the Holy Spirit restrains evil sa mga di magtotoo. Ingon man ang evil sa mga magtotoo. Binagi sa iyang indwelling presence, sa iyang pagpuyo sa mga magtotoo din sa kalibutan. Ang iyang presensya, siya nagapuyo sa matag magtotoo sa katuigan sa simbahan, the church age. Nanumdum ka? Anaman kinigisgutan sa 1 Corinto 6, 19 o 20, 1 Corinto 3, 15 o 16. Kung imo sumayo na, basahan ka ng mga teksto diha. So, naibawan na nato nga kitang tanang mga magtotoo gipuy-an na kining atong lawas sa balaang Espiritu Santo.
Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Now, sa gayon nga ang tao maluwas, tungod siyang pagtuo kang Kristo lamang. There are 6 ministries sa Diyos Espiritu Santo. Okay? O ang kining maong unom ka mga ministries, mao kining mosunod: baptism, indwelling, regeneration, sealing, the provision of the spiritual gifts, o ang ikaunom, ang pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo con filling of the Spirit. Okay? Ang malikon, una, baptism, ang pagbautismo. Ikaduha, indwelling, ang pagpuyo. Kaya ang indwelling lahi sa infilling. Okay? Di man nila. Indwelling, pagpuyo. Ang infilling, pagpuno. Oh, I hope na klaro na nimo. So, ang una nining ministry sa Holy Spirit mo ang pagbautismo, pagpuyo, ikatulo, regeneration, ang pagkatao, pag-usab, ikaupat, sealing, ang pagkanang silyo o pagtimbre, ikalima, ang paghatag sa spiritual gifts, spirituhanong mga gasa, the provision of the spiritual gifts, o ang ikaunom, ang pagsugod sa pagpuno sa Espiritu Santo, filling of the Holy Spirit, pagpuno, okay? Lahi sa pagpuyo. Ang unang 5 niini, the first 5, mga permanente alang sa mga magtutuo sa katuigan sa simbahan. Okay? Permanent. Ang sa mantong 5, baptism, indwelling, regeneration, sealing, provision of the spiritual gifts. Now, ang ikaunom niini, mahimo nga ma-maintain sa magtutuo pinagi sa iyang pagpadayon sa pagkinabuhi sa gitawag taog faith rest life. Apan sa higayon, paminaw, sa higayon nga mogawas ang magtutuo gikan sa iyang pagkikambitay sa Dios, kumikas iyang pagpakasalanan, he moves out into carnality, kanang maong magtutuo, ug makasa siya batok sa Dios nga Espiritu Santo. He sins against the Holy Spirit. Kasabot ka? Hinumdumi. Ang basic doctrine bahin niini, dito sa top circle, itaas nga lingin, numdum ka. Ato maning gihisgutan, taw-taw na. Ang panato ning review, paglabas. Dito sa itaas nga lingin, top circle, mao ka na gitawag og union with Christ, ang imong pagkahiusa, pagkadugtong nga kang Ginoo Kristo, o kanang pagkadugtong nga hangtod, sangtod di na matangtang. So, mao ka na gitawag og union with Christ, katong top circle, o ang panag-iyas kinabuhing way katapusan, possession of eternal life. Okay? Mao na may tabo. Once a person believes in Christ alone as his Savior and Lord, then madugtong siya. Ang Espiritu Santo mupunit kaniya o butang niya ngadto pagkahiusak ng Ginoong Kristo o panag-iya na niya sa kinabuhing walay katapusan, possession of eternal life. Kasabot ka? Unya, dito sa Operation Bottom Circle, ubos nga lingin, kana nagarepresentar sa pagpakig-ambitay sa fellowship with God. So this is the temporal fellowship with God. Temporal kay temporaryo. Kasi panahon ng magkasala ka, magawas ka man. So mo na temporal fellowship with God. Temporal kini tungod kay matangtang man lagi kini nga maong fellowship matagkaron og niya tungod sa unsa? Tungod sa atong pagpakasala. The moment we sin, mental, lingual, or overt sin, we step out. We lose our fellowship with God. Sabtag na pagayo. That moment we are under, ubos na kita sa pagpantun sa Diyos. We are under His discipline. Ug kay naa naman ta sa pagkakarnal nga kaimtang,
gumikan sa itong pagbuhat ng mga sala. Nakasala sa upat ka klaseng sala batok sa Diyos Espiritu Santo. Unsa man? Ang una, quenching. Unsa man yung quenching? Pagpalong. Ikaduha, grieving. Kanang nakalimot mo kus Visayan ni. Pagkasubo, I think so. Ang una, quenching, kanang palong o subo. Ikaduha, ikatulo, lying, pagbakak. O ang ikaupat, insulting. Ang pag-insulto ba? Nakakalas mga buhat 10:29. Okay? Ang quenching, pagpalong, naghisgot kini to the termination of the power supply gikan sa Dios ng Espiritu Santo. Mabasa ka na sa 1 Tesalonica 5:19. Now, grieving the Holy Spirit. Okay? Gipasubo ang Espiritu Santo. Ephesians 4:30. Kini mao ang termination of the love and fellowship with God the Holy Spirit. Kanang grieving. Ang lying to those Spirit na kana mabasa sa mga buhat kapitulo 5 versikulo 2 ug 3. Kining lying is a sin of any false motivation. Sayop ngayon sa pagdasig. O insulting the Holy Spirit, mabasa ang bahin ni diha sa Acts 10:29. Naghisgot kini to any mental attitude of disorientation to grace and or pride, the lack of humility, pagka mapahitason. Karon, ang Diyos Espiritu Santo nagapuyo sa matag magtotoo sa lawas. O kining iyang pagpuyo indwelling sa magtotoo dayo na excuse me, it's permanent sa katuigan simbahan throughout phase 2. Nini atong panahon, karon panahon simbahan. Kung ang magtotoo is in fellowship na ay pakigambitay sa Dios, there is the full force of God the Holy Spirit, tibuok, and the restraining of evil sa mismong kinabuhi sa magtotoo. And that influences the restraint or the suppression of evil sa mga kinabuhi sa uban, gumikan kini sa unsa. Well, I'm just going to summarize this. The divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa uban. Here is how this works. First of all, unas tanan, how it works with other believers. The believer ang magtotoo nga na sa fellowship with God, tinubdan kini siya sa pagdasig. He is a source of encouragement o imitation, pagsundog for other believers in fellowship aron sa pag-maintain their walk in fellowship. Ikaduha, ang magtotoo in fellowship is a source, tinubdan kini siya sa pagkumbiktar to convict sa karnal nga magtotoo, pinaagi sa iya na unyang usab sa iyang pagtagad to change his attitude. Unya mo gamit siya sa rebound technique sa 1 John 1:9. Na nagkanayos in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, human niya buhata ka na, mabalik na yun siya ngadto sa pakigambitay sa Dios. Automatic. Samtag yun na. He is a source of conviction and at the same time, motivational imitation for carnal believers sa pagbalik ngadto sa pakigambitay sa Dios and get cracking with doctrine again. Makapadayon na siya. Ay ikatulo, ang magtotoo in fellowship, ana ka na siya'y
divine viewpoint, historical impact, and influence ngadto sa mga di magtotoo, unbelievers, to come to faith in Christ. Ang ikaupat, the fourth, ang magtotoo in fellowship stays away from any and all forms of evil sa kinabuhi. Maglikay gid siya. Palayo gid siya. Ug busa ang iyang non-criminal behavior maga-eliminate an evil influence ngadto sa tanan. So, God the Holy Spirit magagamit sa magtotoo in fellowship isip iyang paagi sa pag-restrain sa kadautan o evil. Kasabot ka? So, it's the Holy Spirit doing it. It's the Holy Spirit who is doing it. Okay? Siya ang nagabuhat nini. Apan sa dihang ang magtotoo ana siya sa iyang kahimtang sa pagkakarnal, ang Diyos Espiritu Santo kinsa nagapuyo di sa suod sa kalag sa maong magtotoo. Nagafunksyon gihapon kini siya ingon nga naga-restrain sa evil of that believer himself. Ingon man sa ubang mga magtotoo o sa mga unbelievers. So it's a natural thing nga masayran lamang nato kini by doctrine na pinaagi lamang sa pagtuon sa doktrina. The one suppressing or restraining. Okay? Di man ina. God the Holy Spirit is going to continue to do this. Magpadayon ang Diyos Espiritu Santo sa pagbuhat niini hangtod until sa panahon nga He is taken out of the way. Alright? Ang pulong until o hangtod dinhi introduces a temporal clause. Heos. Heos. H-E-O-S. The subordinate conjunction. H-E. And then long O. S. So, Heos. No kinang gitawag tawag. The time up to which until He is taken out of the way. Ang Heos, introducing this subordinate temporal clause, takes this subjunctive mood. So, aniya katan dinhi, we have here the aorist middle subjunctive third person singular from the verb ginomai. Ginomai. Ang ginomai, G-I-N-O-M-A-I. Ang ginomai, it literally says, until he may become. The verb ginumay, nagkahulugan og to become. Okay? Samtang gina, ginumay means to become. But the helping word that, but the helping word that, naandan ta, sa paggamit, sa paghubad sa subjunctive mode, gikan sa Grigo nga to sa English, is the helping word may. Now, it literally says, until He, ang He is God, the Holy Spirit, may become. Not be taken, but may become. O niya, kanayon kinig out of the way. Wow. That's a good modern translation. But the Greek, literally na kanayon, it says, out of the midst. Okay? It's the preposition ek. Nanumdum ka? Sa ek, E-K. Ang ek plus the neuter ablative singular of the subjunctive mesos. M-E-S-O-S. Mesos. You may have heard of a mezzo-soprano. Diba? Nakadungog na tingali ka ng mezzo-soprano. That's a mezzo-soprano. Mezzo, of course, the double Z in Italian, taken from the Greek. Okay? Mezzo-soprano. A mezzo-soprano is a middle soprano. Mesos, ang mesos, M-E-S-O-S, means dili mes. Nagkahulugan kinig in the midst of something. Out of the midst. Out of the midst sa mga magtutuo. Out of the midst sa tibuok kaliwatas tao. And when is God the Holy Spirit going to be taken out of the midst of the human race?
ug ang tubag at the rapture of the church sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan. That is the terminating event sa katuigan simbahan. Numdum ka? 1 Thessalonians 4:16, 17. The Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first, and that we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord. Kung sa dihang ang mga believers are taken up, okay, and how fast is it going to occur? 1 Corinthians 15:50, in a moment, in the twinkling of an eye. Well, dili ni twinkle, twinkle, little star ba ya? Dili. Nagpasabot ni pagpilok. Okay? In a moment, in the twinkling of an eye. Just a split second. Unsa ka paspas nga may tabo ang pagsanggaw. Kas ang pitik sa mong duha ka tudlo. Iyon na. When we are here, then we are gone. Sabot ka? That's taken out of the midst of the human race. Paminaw, ang Diyos Espiritu Santo nagapuyo diha sa sulod sa tanang magtotoo in both carnal and spiritual. Ayaw do not be confused with that. Ang pagpuyo Espiritu Santo hangtod na kana, permanente na kana. Makarnal ba kana, ma-spiritual bang magtotoo. Okay? Human gyud sa iyang pagtuo, pagdawat kang Ginoong Kristo. Diha puyan siya sa Espiritu Santo. Diha siyang lawas. Ug say gayon that believers are gone, okay? At the moment the believers are gone, ang Diyos Espiritu Santo wa nay puyan sa kaliwatas tao din sa kalibutan. Ninang panahon na, gusto? Wa na. And that is what is going to remove the major restraint to evil diha sa Daniel 70th week tungod kay human sa rapture of the church. Now Daniel 70th week, the 7-year period terminated with the second advent of Christ will immediately begin. Mubanos dayon ang unsa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Way kang anya na. There's no gap in here. Musugod gilayon ang 7-year period nga gitawag og tribulation period. Okay? Now, the one suppressing, oh by the way, doon na tayo gamay koreksyon, ha? Atong koreksyonan yun kay basig mo kaspassing. Human sa rapture of the church. How many years? Nga imong huwaton, di ka makaihap og pila ka years. Okay? Inig hitabo gid ng rapture of the church kita sa gown diha mubanos diha dili ang pagbalik ni Ginoong Kristo kun dili ang unsa. Tribulation period nga 7 literal years. Okay? Kaya ako kang ginan di padugay, way kang there's no gap in there. Musugod gilayon right there and then ang 7-year period nga gitawag tribulation period. The one suppressing, kinsa ni? God the Holy Spirit is the one suppressing, and the one suppressing will suppress. You see, nanundum ka ba sa giingon og let? Ang pulong let, L-E-T. Ang pulong let does not mean let at all. It means unsa? To suppress or restrain. His restraint on evil. The one suppressing will suppress until such time as he may become unsa? Out of the midst of the human race. And when when is he taken out? At the rapture of the church. Sa panahon sa pagsakgaw sa simbahan.
Og paminaw, after the rapture of the church, that is when the man of sin, the lawless one, the Antichrist, will be unveiled. Ipadayag na. Now we know the system out of which the Antichrist comes. That whore system, the prostitute system, riding the beast, nagisgutan des pinadayag 10 ngantos 17, kanang corrupt religious system din hinining kalibutan na. Until God the Holy Spirit, may become out of the midst, gonna be removed from the human race tungod kay kini ang iyang restraining ministry. Dili sa iyang convicting ministry, dili sa iyang regenerating ministry, kundi sa iyang restraining ministry. Ug mo'y hinungdan nga giingon og Daniel 70th week, ikakapituang simana ni Daniel, is going to be a time of unprecedented evil, of unprecedented lawlessness dinis tibuok kalibutan. Nga di nagtibuok nga kalibutan, wa pa makasaksi nini sukad masukad. Never in the history of man. Sa giingon nga Olivet Discourse sa atong Ginoo dihan sa Mateo 24:25 nga di naghisgot kinis mga adlaw ni Noe. Siya miingon og, as it was in the days of Noah, kini sila nangaon og nanggiinom, nanggiminyo, and giving on marriage, hangtod nga miabot ang dakong lunop. The cataclysm came and took them all away. So shall it be in the days of the Son of Man. Naon sa may ipasabot sa giingon nga they are eating and drinking, marrying and giving in marriage. Those are not poor, but kanang bad things, di ba? Dili na. Kanang nagpasabot lang nga they were living life nga way Diyos. Samta ka na. Negative volition, negatibong kabubuton toward God consciousness, mo na ibuti pasabot diha. Og sinuwi, nagasangyaw, sod sa pilang tuig. 120 years. Okay? 120 years niyang sangyaw. Sod sa 120 kakatuigan. Og si Methuselah, namatay sa pangidaron nga unsa 969, mga tulo ka buwan una moabot ang lunop. Genesis 6 kadto sa 8. Way mga magtutuo ang nangalumos og nangamatay gumikan sa maong lunop. There were only 8 believers who survived. Na mabasa nimo diha sa 2 Pedro kapitulo 2. Kini nagsulti kanato nga kini silang wow katao, 8 people nangaluwas tungod kay didto man sila sa sud sa arka. Kadtong maong dakong lunop, mao patong hitabua nga nasinati sa tibuok kalibutan. O it was the last generation of the antediluvian civilization nga giguba sa Dios pinagi sa maong lunop. Now, ang atong Ginoo dito sa Olivet Discourse nagkanayon og that by last 7 years of the dispensation of Israel, ilabi na sa ikatulo og tungang tuig, that period nga gitawag og the time of Jacob's trouble sa in English. Ug kini makitag mabasa diha sa Jeremias Kapitulo 3. It's going to be a time of unprecedented lawlessness. Mao kani kinagrabihang panahon uban sa kinagrabihang mga tao, the worst kind of people on the face of the earth that had ever lived. Mao kani the worst possible time with unprecedented lawlessness. Samtang na ang Antichrist nga magalingkod dito sa Jerusalem,
magpatuo nga Dios kuno siya, claiming to be God. Demanding nga siya pagasimbahon under the penalty of death. Daghang mga tao nga panglungguan sila mga We have seen this from Revelation chapter 20. Kadtong pamutlag liog, kadto sila'y nagasaksi alang kang Kristo. They had witnessed for Jesus Christ. And it's going to be a time of unprecedented lawlessness. Ug mo'y kinagrabihan, kinangil-arang panahon this earth has ever seen. Ug pangutanon ta ka, na pa bang simbahan ning tungura? Wala na. Wa na ta nga mga magtutuo. Kay kita man ang simbahan. Wa na ka igsuong magtutuo, tuan na ta sa unsa. Gikuha na ta sa atong Ginoo. What a joy. Undescribable joy that could be. Okay, ato ning ipadayon ugma. Nindot pa kayo kini atong pagaysugutan din O dapit ka. Ayaw si piyata ang sumpay nini. Magpadayon tas paghisgot nining tanan, ugma. Magpasalamat ta sa Dios nining iyang grasya. Magampo ta. Amana mo nga Dios, nagpasalamat kami kanimo. Sa imong grasya nga lihok sa among kinabuhi. Salamat nining among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin kining maong ministry that you are going to use it in mighty ways, O Lord, nga kailap kini ngadto sa kinatumyang bahin kinsay sabot ni labi na didto sa Pilipinas nga mga kaigsuonan nga sila makaamugo ining tanan nga namong ipahingisgutan bahin sa mong kamatuoran. Salamat ni tanan o Dios ni ining grasya nga nagalihok sa mong kinabuhi sa imong pagkamatinumanon sa imong asahan. Ang tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.